The anchor's views and statements on the preceding program does not necessarily reflect the views and opinions of Zamboanga State College of Marine Sciences and Technology, Philippine Broadcasting Service, Marina News FM Management and staff. Uy mga igaysunan, ginuog ko na napukulibay na po sa Bisaya dili sa atong kitik-kitik pasiaw dili sa Marino News FM 106.7 sa tikitik pasiaw nilandong Bisaya ano problema sa gugma ay problema sa kwarta kay ginuog ko wala mo magnasara wa boy ko kwarta niya siya wala sa muamua chup chup at juday. Happy! Wow! Happy! Mayong bundag! Happy Thursday ka na tong kanan! O diba? Happy morning! Mayong bundag! Maupay na aga! Buenos dias! Assalamualaikum kanyo katan! O diba? Happy Thursday sa tanan! Smile! Ano na pagkita sa mga iyong kabuntagon, mayong panahon, o ilabi na sa atong mga maayong mga tigpaminaw. Dila jud sa programa ang katupngan pero malamuan ang gitigipasyaw nila nung Bisaya. Siyempre, dilang ko na sa 106.7 Marino News FM. O, diba? Check corrected by. Siyempre, may buenos dias sa mong college president Dr. Jaime Jalon, no, di ba? Dr. Eloy Perez and Sir Jonas Perez, may buntag. Siyempre, among Vice President for Academic Affairs, Sir Alvin Reyes, among Vice President for Administration and Finance. Siyempre, sa GCMC family, may buntag na sa Tomasoke from Zamboanga City, Zamboanga State College of Marine Science and Technology, Zamboanga Peninsula, Luzon, Biasang Mindanao, ang Timog Kalibutan. Wow, di ba? Medyo nakuyapan si manang internet, no, di ba? Nakuyapan medyo Gitabang pa siya kay taas kang linya karon. Wow. Siyempre nakapamahaw. Kabalot ko nakapamahaw na mo, di ba? Nakapamahaw na mo. Siyempre nakaligo na, nakalkohol na. Wow, social distancing lang. O ka na sa gawas, ka na magbabakuna. Social distancing lang, Jodam. Protocol, di ba? Wow. May buntag to masoke diya sa Ayala, sa Kawit, sa Tulungatong. Wow, tanan. Wow, tricycle drivers, jeepney drivers, conductors, tanan. Kusinera, houseboy, tendero, maestro, nasa pagan. Wow, so sa Isabela City and Lamitan City ngayon lang. Diyan sa Sambod, sa Mampang. Wow, happy lang talaga. Nasa siyempre, magkanta sa ko kamusing ka, bantay lang dyan mo. Di ba? Yes, sa ko rin ko. Ako'y welcome, mga manhid, di ba? Mga manhid, ng mga laki, di ba? Wow! Yeah! Ikaw rin ka ba lumag-bigin? Wow! Daghan yung nakibalo, kadaghanan sa babayro kuno. Daghan na ang nakabantay, lain-lain nga chicks ang mo agbay, basta gwapo. Bisan paglabandera, bisan pa og tendera, anak yun na ibog sa imong dagway. Basta driver ka, daghan og asawa. Basta driver ka, gahi og kambyada. Grabe sa dikwa pa, basta walay bana. Panggaapod ang inyong asawa.
traffic food makalagot, ang sakyanan nagahuot. Imong liog makalingo, kay may mga gwapa nga bagong kaligo. Bisa pagkusinera, bisa paglabandera, anak yun na ibog sa imong dagway. Basta driver ka, daghan og asawa. Basta driver ka, gahi og kambyada. Grabe sa dili gwapa, basta walay bana. Panggaapon ang inyong asawa. Wow! Basta driver, sweet lover. Bisa paglabandera, bisa pag-tindera, anak yun maibog sa imong dagway. Basta driver ka, daghan og asawa. Basta driver ka, gahi og kambyada. Kaya bisag dili gwapa, basta walay bana. Panggaabot ang inyong asawa. Anong asawa? Basta driver ka, gahi o kambyada. Grabe sa dili gwapa, basta walay bana. Panggaabot ang inyong asawa. Panggaabot tawon inyong asawa. Kalami kayo, di ba? Kanino da, di ba? Silang dyan nasa Marinos FM. Wow, may buntag, siyempre. May buntag sa Zenje Tailoring. May buntag, ha? Sir Paul and Ma'am Casina Castro, di ba? Di ba? Di ba? May buntag. Kami na po kay Chico, Alvin Magondol, si Dennis Minyo, Gangulitao, ano sa kunik ko? O ang mga si John Malin, di ba? Si Chino, Papa, o si Baby, di ba? Wow! Siyempre, ang mga Pipangko family, salamat kayo. O paring Edwin, o si Kumaring Annabel. Uy! Check ka na sa kunik ko. Siyempre, may buntag. Salamat kayo sa Milk Tea. Wow. Early in the morning, Diyos, salamat kayo sa The Sisiab Snack House. Nasa Dacon Village, Some Subdivision, Ricordo. Salamat kayo, Miss Chang Chang and Miss Pilar Flores. So, diba? And Ate Banban, Tumanda. Diba? Salamat kayo. Siyempre, may buntag ilombe sapatos. Diba? Nasa, ilombe sapatos. Nasa, Daddy Alex Menyosa daw yung mga boys. Diba? Pakpakan ng gano'n. Happy lang, Jodo. Diba? Siyempre, may buntag, Tano Barbershop, ang number nga barbershop doon sa Moga City. Na si Ma'am Unico Glasita, nasa Sukabo na siya, ha? Na si Rafi, si Dodog, si Delmar, ang mga gwapito nga, siyempre, mga barbero, nga ninot kayo, pulido kayo mugupit. Tano Barbershop, diba, siyempre, may buntag, Mami Arjen Pahardo, may buntag, og si Chanda Ebol Pahardo, may buntag, diba? Wow, diya sa Sabanas Batchoy. O kang mga servidora na nga pirting hubaga, di ba? So, ay, kusugay sa lantawan. May buntag. Siyempre, ito masugay diya sa Bagsakan, diya sa Magay. May buntag. O, siyempre, di ba? Diya, sa Kainan Express. Wow, mga humba, mga kopat at dubo. Mga baka na sa mga manok Bisaya nga tinula. Wow, kalamiso kayo. Nala sa Kainan Express sa Santa Cruz Market, di ba? Correct na square longer diya, yung asawa, yung anak, di ba? Yung sidekick diya, halakao na.
O kao na mga bagtik, mga bagsik kag lawas, mga macho kayo. Ang kung mga sukid ya. Oo. Lambe kayo. Oh, correct. Mga sa mga boys, mga bagtik boys. Ay, ginawa ko na kore ba nasa oh. Wow. May mudag. Siyempre, samja itiri, di ba? Samja itiri. O, di ba? Na ako mga ate dia og sa halal nga kainan, di ba? Nasa yung mga pagmangkon. May mudag na po sa Santa Cruz Market. O, di ba ko, di ba? Wow. May mudag sa One Sign Enterprise advertising dahil. One Sign advertising. Salamat po kayo. Salamat po kayo. Yes, super kind to animal like us. Di ba? Thank you, ha? Sa mga tarpulin, mga ano sa pack, One Sign advertising. Kung sa panada, wow. Ay, may mutang. Tumasok. Pukanta na po ko. Gilamihan ko kanta. Gilamihan ko kanta ron. Ginawa ko, oh. Siyempre, way best ron. Ginawa, happy lang ko. Di ba, oh. Anak lang yung kinabuhi, no? Kanta ta, oy. Hingon sa ba, oh, di ba? Ha? Ako pa. Ay, ginawa ko. Oh, di ba nasa ganun sa ano lang dyan na mo, mukanta tao, ako pa, nasa kinabo ko. Basta enjoy lang diya, Atibit Bayran family sa Ayala, ko yung mga Suribasan family diya sa Ayala ko daw. Kuya Mel! Kung ikaw ang pasultihon, angay bali silang tagdon. Mga tao nga hilab tanon, bisag unsa nalay buhaton. Tanang lihok ilang mantayan, samot nag-ikaw hitsuraan. Labi nag-sexy ang muagi, dayok plinastik ang ilang ngisi. Ayaw glabda kung ikaw nasuya, hilumala ang imong baba. Ay kuglabda kung ikaw gamakay, tungod sa maot mo nga dagway. Sige putak, bisag wala hilabdi, di rabagyod magpapildi. Sige panguna, bisag wala unsa daghag drama. Ay kuglabdak kung ikaw nabuang, nagpayutok sa limuang. Murag mamatay kung di makahimantay, kay kritikal pa ng sakit taday. Ay kuglabdak kay di kagwapa, maayo pa ikaw maglabada. Bagay kaayo na sa imong hitsura, murag planggana. Kung sila imong ikasugat, mga mata hayog sulirat, may rabag perting mga gwapaha, ambot na lang na abay ikabuga. Unya rabag ato ang suklan, kita dayon mahimong dautan. Maunang pagbantay sa mga inatay, buhi pagani nanimaw ng patay. Ay kuglabdak kung ikaw nasuya, hilumana ang imong baba. Ay kuglabdak kung ikaw gamakay, tungod sa maot mo nga dagway. Sigig putak, bisag wala hilapti, di rabasyod magpapildi. Si panguna, bisag wala unsa daghag drama. Ayaw labdak kung ikaw nabuang, napay utok sa limuang. Murag mamatay kung di makahimantay, kay kritikal ba ng sakit taday. Ay kuglabdak kay di kagwapa, maayo pa ikaw maglabada. Bagay kaayo sa imong itsura, murag planggana. Ay kuglabdak kay di kagwapa, may move on na. Ay kuglabdak kay di kagwapa, pag move on na. Ay kuglabdak kay di kagwapa, pag move on na. Wow!
kayo, di ba? Hello, may butag sa masukin sa Ayala, may butag, ha? O, Tyran family, ko, mga Solution family, may butag. Siyempre, Priscilla Flores, Ariel Guardia, sa Dakon, Belizon, Subdivision, Recodo. Mami Gayang, Andresos, Andreas, and family sa Orban po, Recodo, may butag, ha? May butag. Tiray, Kinoy, Doraemon, and family, di ba? O, ingat lang. Stay safe lang dyan, always, ha? Stay safe. O, mga si Toys, family sa Kawit, may butag. O, mga si Mami Tilde, Kuya Regal, si Toy, o, siyempre, ang Soya Team Basketball Senior at Junior, di ba? Oh, mamalit api na sa kawit ng buntag. Atong asugay na sa tulungatong. Wow. Oh, boss. So tong Mayula. Oh, di ba? Oh, Bayola and Ray Bayola. Oh, si Bukbok, si Makmak. Oh, di ba? Oh. Ala. Oh, mga Bayola family na sa tulungatong may buntag. Oh, sa tribal A fishing. Oh, mga maiso kapitan. Ay, may buntag doon tayo. Mga Volante, Cobio, Puresuelo family na diya sa tulungatong. Ngat na doon, happy lang doon tuloy ito. Diba? Ano ito kinabuhin, no? Diba? No? Siyempre, may buntag. O, mga Villafranca family, Ma'am Peng, Villafranca, God bless. Ngat lang doon, diba? Ingat lang doon, Ma'am Peng. Oh, siyempre, mga Tolyo, Kinabarang family diya sa Mampang. Luliling, may buntag. Ate Mercy Lumbarang, Kanjong Signacio, may buntag. Mami Elisa, Lapinya, Dasambod, mga silingan, di ba, may buntag pod. O si Engineer Efler Vincent Lapinya, ang mga station manager nga anak. Ang butan nga anak ni Mami Elisa Lapinya. Siyempre, mga Sir Mario Darakan, James Darakan, and Ma'am Jean Ann Darakan, may buntag. That's a La Milagrosa Subdivision. Ay, ginoo ko kay mga soke dyan na sa La Milagrosa Subdivision sa Buod. Mga Treyog, Dumabog Pamilya, o, di ba na, happy lang dito. May buntag, o, di ba, happy na, o. Siyempre, may buntag na sa PSP Gulayan, may buntag sa Barangay Balono, may buntag, Kuya Orwell Mulehon, Rondon Cruz, si Limboy, si Faisal, o, di ba, o, si Dominic Tarusa, o, siyempre, si Papa dito, si Mama Bibing, o, wow, happy lang dito, o, ito masugod sa Lamitan City, may buntag, o, di ba, o, wow, may buntag, da sa Ika and Sing Laundry Shop, o, di ba, ikaw na siya, kapat yung mga bisong palabawaw, libre na ang, di ba, libre na ang, di ba, libre na ang, unom ka kilo, di ba, wow, ginawa ko ninito kayo, no, Siyempre, may budag kong masilingan sa campus, may budag siyerte no kaninot, mabiga kaninot, may kaninot, Dr. Clay Matulan, Mami Alian, Mami Omar, Jaro Omar, The Omar family, siyempre, di ba, Sir Eric Villanueva and Ma'am Norma Villanueva and family, may budag, Flor, Cedric, si Crestel, Mami Apaw, Darwin Apaw, Ate Jennifer Cruz, Nong Boy Castanieto and family, di ba, Ivy Puada, Daddy Romeo and Mami Ligaya. Wow. Nindot to kayo. Tuloy ko. Happy lang dyan ko rin. Nindot to kayo. Siyempre. Di ba? Hoy, may butag. Siyempre, di ba? Bisang-sang, wasagal magsang-sang. Ang sada si Siap sa kausa. Sa Tibet Parilla, Kulimamot, Kim Lasagas, Mimi Lasagas, di ba? Kumaring, Banban, o si Kumparing, di ba? Darwin, Tumanda, o kumaring Roxanne, may mutag. O kami na sa itong mga gwardiya sa Golden Sun, di ba? O Grisa si MSC, headed by, Friendship Muktadi. Kayo, di ba? Kasi sa nanang ko na mga di ba? Ay, mo kalimot, ha? Di ba? Happy lang dyan, di ba? Ay, gilamihan dyan ko ron, kanta na mo ko, para maligaw dyan ko. Kaya din lang dyan na sa Marino News FM, di ba? Kami na good night. Very much, di ba? Nana? Karoon ka. Thank you. Wako'y chance ang akong gugma, why chance nagahilan. Ikaw lang ang naibgan ko sa akong pagkaulitaw. Apan kay gusto ka o gwapo,
milyonaryo og di auto. Wa ko'y chance. Wa ko'y chance. Ang akong gugma, why chance? Nagahilot. Ako nagpabilin. Hangtod karon wa pa jud mahalin. Bahalag mabiyaan sa hatrin. Ikaw lang ang akong darling. Anihang nasrat ko kayo. Ibiyaan ka sa imuhang trato. Matod pa sa akong amigo. May bag-o kang Koreano. Wa ko'y chance. Wa ko'y chance. Ang akong gugma, why chance? Nagahilot. Ani ako nagpabilin. Hangtod karon wa pagyud mahalin. Bakala nagmabiyaan sa train. Ikaw lang jud akong darling. Wa ko'y chance. Ang akong gugma, why chance? Nagahilot. Wow! Ulindot kayo! Wa ko'y chance sa baliha. Wa ko'y chance hilom diha. Wow, wow, wow! Basta tamasok kuya. Ay, dyan mo kalimot og text sa mga hotline. Ang 0975072336. O, diba? O. Kung makalimot kayo mo, siyempre sa akong, pwede po sa akong personal nga number lang o kung mga friends diya. O, diba? Ang 0935-907-1856. Pero mas mayo sa hotline kaya amo nang i-record yun. Namira Poldo. O, Namira Poldo. Sunod tuig pa, November 1. Diba? Nasa, o. Namira Poldo, sunod tuig pa, November 1. O, diba? O, nag-text amo na iguan nga, Namira Poldo, sunod November 1. Diba? O, ang mabunutan, ang mudaog, Ditso Lubong, sa Minterio man. Ditso Lubong. Wait, joke lang ha! Nasa ulo. Basta kita atong watay FB, karong watay FB, kay hinay kasi man ang internet, o gano'ng naghinay dyan ba sa buntag, nagang kong module na sa ba? Ay, kalimot ha! Ay, kalimot ha! Ang balik ko na mong text line na mo, or hotline, ang 0975072336. So, mga soke! Hala, mga soke! Ano daw, di ba? Nato, may giandam ninyo kayo, ibisron nito ang panahon doon. Na, may giandam ninyo mga musikang binisaya, di ba? O, sa amo nang iratrat, amo nang ilambay, bunay, labyog, tiratoy, banat kayo, wow, pak, Regine! Merry Christmas. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Wow! Kasi walang lutod kayo mga masikang binisaya, no? Diba? Kasi buanon ko! Diba? Nasa wow! Wow! Bongga na dyan akong kuano. Bongga na dyan akong dekorasyon, no? Diba? Pasko na dyan kaayo, diba? Wow! Ito mga texters. Nasa walay kwa nito. Walay asong cellphone kayo. Walay signal diri. Baka na siya off. Hello, may muntag. Ito masoke diyan sa Sukabon. May muntag. O, siyempre, wasagin diyan sa Putik. Sa, di ba, sa Kiwan. Sa Maluay, sa Bualan. Wow, may buntag. Uncle Rene diyan sa Tubungan. May buntag. O, siyempre, may buntag. Albert Lampas, Edmond Lampas sa Barigon. May buntag masoke diyan. Labi na diyan sa akong mga barkada diyan sa wow. O, Cambodia, Tituan. Diba? O. Cambodia, Tituan, Asara, sa Kuriko,
Hala, gipakita na asa na to. Merry Christmas na. Wala sa kulik. So, nagilang text diri. Muna nga, usay ang uyab, ang gugma, ang gugma. Usay ang gugma ka ng kuam ko, ang gugma ka ng medyo. Nailad, naikuan, na tinuod. Klase-klase mo ng gugma. Di ba? Na siya kulik. Di ba? Labi na mong gugma ni Alvin. Di ba? Nasa ambot na nasa, di ba? Di ba? Basta ako ay jog ilabot nga nailad ka. Di ba? Wa ko ilabot nga giilad ka. Kay ako nailad sad ko sa una. Mao na pareho lang ta. Imo na karon na nasa ko na buhi no. So ayaw jud di ba? Napo diri suko diri ay gibiyaan daw siya. Mao na maglakilak lagi dayon, magibiyaan lagi. Ngano man? Nganong gibiyaan man ta? Nay rason. Di ba nay rason no? Di ba no? Nadyo rason in town. Hoy, may butag dia sa Loloy's motor dia sa Ricodo. Ano, di ba, Loy, no? Nganong gibiyaan man ka sa una, Loy? Sa imong uyab, Loy. Sa una, ha? Sa una. Nganong gibiyaan man ka? Ikaw, Day, Dong. Ikaw, Ning. Ikaw, Ting. Ikaw, unsa pa na diha. Ikaw, Col. Gibiyaan man ka sa una. Auntie, unsa man, Kuya. Unsa, Nganong gibiyaan man ka? Ngano man? Kay tungod na sa kuha. Na po na, tungod na sa nga butang. Tungod na sa mga butang nga mahatag nimo sa imong barkada. Unya dili nimo mahatag sa iya ha, sa imong hinigugma. Mo nang biyaan ka. Di ba? Tinuod dili. Tinuod na siya. Ang ikapod kung binaangan Ginoo ko. Malagi ni magilakilak lagi dayon, di ba? Magilakilak dayon. Unya mingon ba nga binaangan siya? Gibinaangan sa mga Bisaya, Ginoo ko. Okay lang na, di ba? Okay lang na. Giya sa mga Bisaya, nga binaangan ka, ayaw ka bala ka. Sa mga Bisaya da nga binaangan, ay mo ka bala ka in town. Ginoo ko. Kay naapay mga Tagalog nga moamping nato. Bisaya, mga Bisaya naman ang ano dyan. Napay Tagalog, napay English, napay mga kuan, taga Pampanga, napay mga Ginoo ko, nagkanaga pa na may Ilocano, napay naggan, ay gol dia, pag sure dia. Ay, di ba? Kalami. Di ba? Nya magsigbilar kada gabi, jaway uyab. Sige Ginoo ko. Ay na lang tani mo do, ana sa korek. Ikaw pa. Ay na lang tani mo dai. Kabalo na ko dai, sigbilar. Na walay ka-chat, no, di ba? Sigbilar. Wala to'y uyab, di ba? Di ba? Pero don't worry. Okay ra na. Okay raman daw na magsigog bilar. Di ba? Okay lang na magsigog vigil. Di ba? Okay lang na magsigbilar. Ingon tong tigbalsamar, di ba? Ingon tong balsamar sa kuhan, di ba? Ingon tong tigbalsamar sa dito sa kabalo na asang balsamar, ha, di ba? Ay, abuang ko bayot. Okay ra daw, di ba? Okay ra na tigbilar. Ingon ang tigbalsamar, di ba? Nasa Hello. Onya na kay napukoy pangutana nasa kuriko, di ba? Sa kay medyo may nanguhit sa kungkuan. Wala. Onya kay nakoy pangutana onya tubag jud mo ka na magkatawa jud mi anasawa. Wala lagi diha. Si pangita na sa korek. No. Onya ni man sa tong horoscope, di ba? Nasa korek. Pa ka na sa kay gikuani Capricorn, di ba? Nasa korek. Regine. Awo, di ba? Magkatawa majugo, magkatawa ako, di ba? Di ba? Katawa man ko ni mga kuan oy. Mo nang kita sa maningin ako na nga daghang kay tag pagsulay di sa kalibutan mo, di ba? Magpagsulay na nara na nimo akong balikon daghan kayo pa, di lang kini ang virus ang pagsulay, daghan pa kitag mapagsulay nga atong mahiaguman di sa kalibutan, di ba? Na siya nara na nimo kung kuan ka, musukol ba ka o muatras ka, di ba? Ikaw lang yung tagdo na musukol ka, muabanti ka, mulaban ka o muatras ka, di ba? Tinuod no ana na siya, di ba? Pero dili ka muatras,
Siyempre, pakpak ganun. O, di ba? Ano yan na? O, siyempre, oo. Ano yan na nga tong kapalaran karong adlaw? Regine, awu. Ay, Webes na Webes A karon. few moments later. Okay, lala, may buta. Tumasuki. Mayang so, tumasuki diya sa Galiera, talon. May buntag. O, di ba, may buntag diya. O, ingat lang. Si Ardida Cortez, kay always na. Wow, si Mama Anet, kay Rasul Mania, Tumaga. Jerry Garcia, ni Garcia family, di ba? Oo, pakpak, ganun. Wow, mura kong si Armida Sigon Reyna, ani, kure, Ay, pakpak, ganun, di ba? Oo. Aris! O, di ba? Ay, ginawa ko. Unya pa na, oy, Capri. Ay, mabuang ko ba yun? Diba, nasa kinabuhi. Aris. O, karon Aris, no? Kay Aris. Nakay dagang aron nakay dagang trabahoon karon Aris. So, diba, ang ano man, kay labi na kay imo na sa ano ay mabulang kay dagang kang naibilin nga trabaho gahapon. Di ba? So imo na pagkabato no kay murag work from home man ka, nagtrabaho ka ana sa inyong balay karon. So kung na kay mga kwan kung na kay di magali makaya nimo ay Ginoo ko, don't worry. Pwede ka magpatabang sa imo mga friends karong adlaw. Pwede ka magpatawang for some help and syempre naputay kalipay, have fun while you work sa imong mga friends, di ba? Ninot kay trabaho ko na to sa makuan. Ninot kay trabaho ko na to sa kauyo na to mga friends kay makuan man ta, di ba? Ma-inspired man ta, di ba? Sagugma Aris. Ayaw itugot nga ang imong pagsalig. Ayaw itugot nga imong pagsalig karon, ang imong seguridad karon. In your partner karon. Ngay medyo magdula o medyo hugaw karon adlaw. Nga ayaw itugot ka na ang imong pagsalig, ang imong seguridad sa imong partner karon nga magdula og dirty trick. Di ba? Dirty trick. Kanta na ni Magsorban, dirty trick, amigo. Di ba? Nasa kanawa, di ba? So ayaw dapat mga ka, interested ka. Dapat interesado po ka sa imong partner nga activities. So di ba? Wow, di ba? Ay, Ginoo ko sa imong kuan karon Aris, sa imong mga pangwarta karon sa imong ano siya di ba? Sa imong trabaho, sa imong wealth, wealth. Health is wealth, di ba? Nasa correct Dili mo ma-stand out karon. At work. Dili ka mag-stand out karon sa at work unless dito ka mag-stand up sa imong trabaho karon unless you nag-enjoy ka sa imong trabaho. Di ba? Ana-ana man jud na Kung di ta mag-enjoy sa trabaho, di resign ta garapon mo na sa kuriko, di ba? Manang ikaw Aris, i-try lang doon nga positibo ka sa imong attitude towards sa imong trabaho, di ba So ana Aris paminaw Aris, di ba na ko. Wow, di ba? Sa imong kuan karon Aris, sa imong numero karon, di ba? Wala tay panglawas karon kay wa mo gawas sa mulang kristal Ginoo ko, di ba? Pasensya na jud ka, di ba? Wow. Wa mo nag-social mo dali na kay ang kuan mo dali pagka-subtune karon nga tong kuan ko, di ba? Imong sorte ng numero karon Aris is 17, 25, 55 og 11. Taurus. Ayaw lang ka-intense karon Taurus. Intense ba? So kung mukount ka ni ka Taurus, dapat in ones, not intense. Di ba? Kung mga 10s, 20, 30, 40, na ones lang kay 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, di ba? So ayaw lang to ka-intense karon. Kaya ang kalibutan karon ay Ginoo ko murag wala jud nimo karon ang kalibutan karon asa ka padulong Taurus wala jud nimong kalibutan karon nga mao nay magsulti ka nimo to tell everyone nimo og sa ubang tao to tell everyone og unsa jud ka importante Taurus ana sa
So dapat imo jong i-control imong control yourself lang, Taurus. Yeah. So kung sa imong pagkabuhaton, ng Taurus, you have to think twice. Di ba? Oh, di ba? Oh, kanta na ni Kuano. Oh, think twice, di ba? Just another day for you and me. Paradise. Oh, di ba? Nasa, oh, you have to think twice, ha? Oh, not just once, but twice. You have to drink. Ano siya? You have to drink. Kwaa. Oh, di ba? Oh, birds tree. Because wala pa rin tatalo sa birds tree. Joke lang. Mana sa, di ba? Oh. Sa gugma, Taurus. Sa gugma, Taurus, medyo ang imong komplikado nga panguna karon. Ano? Ang imong komplikado nga panguna karon. Mao na nag-sulti karon nga sa imong special tao karon about sa imong gugma, about your love karon. Oh, di ba? So actually, wow English, di ba? Actually, nevertheless, di ba na, oh, eventually, truly, di ba na sa, oh. Kana nga tao, nga closer ni mo karon. Oh, more than you imagine, di ba, oh. Kana, oh, that, in English pa, that person is closer to you than you imagine. Oh, di ba, oh. Sa Tagalog pa, huwag mo siyang isipin kasi pangit siya. Sa imong pangwarta karon, sa imong money, sa financial o sa panadya sa imong labaw. I-try lang nimo nga ayaw itugot ka ng mga negative karon. Mag-observe ka nga naabay ka lang buan sa imong proyekto karon. So ayaw lang, ayaw kag mga naman negative feedbacks, negative ano siya, ayaw sa. You have to think positively. Di ba? Ang mabutangan na sa Ginoo ko. Don't worry. Kung mo think ka positively, Taurus, ang mabutang Taurus, Ginoo ko, will turn right. Di ba? Turn out right. Di ba? So wala di mas maayo jud, mas maayo. O di ba? So ayaw jud na sa left. Dapat mo ka para mo turn out right so na siya. Kung na ka sa left na wala. Mubalin sa wag jud ka. Diba na siya. Ang imong sorte ng numero ko ng Taurus, 31, 22, 17, o 19. Gemini. Ay, Gemini. Karong adlaw Gemini no maka-decide na ka Gemini karon. Maka-decide na ka, you will finally decide karon Gemini. Di ba? Nga imo jong pagatubangon karon kung unsa man ang mga kahadlok nimo karon. Manang isog na jud karon. Dili isog og naong Gemini. Isog og baho Gemini. Ganun daw. Ka maligo inga. Patay ka Gemini. Patay ka. So imo jud final mag-design na jud karon nga ang imong kadlo karon. Imo na jud pagatubangon. Isog, di ba? Isog Gemini, isog lagag mahubog Gemini pag sure dia. Pag sure ka Gemini, ingara ka, di ba? Di ba? Sagugma Gemini. Makaton po ka Gemini. Nga you have to keep imo jud ko i-keep na siya nga intact ang imong pang charm, charot o di ba? Charma o di ba? Charm sa imong relationship, di ba? Kung sa Carnero lang Bisaya, relationship karon Gemini, di ba? Bisa pa na mga passing of time anasa imong gamito doon imong charm karon ha. Kay kini ma-carried ni siya. Carried away. Ma-carried ni siya. Di ba? Ma-carried ni siya, Gemini. Through with love and dedication. Diba? Yeah, baby. Di ba? With love and dedication. So magsulat so kami na nga. This song is lovely dedicated to dedication, man. Di ba? Sa imong pinansya, sa trabaho, o sa imong mga kwarta dia, kung naamang gani kay kwarta dia, ayaw itugot ka ng mga, kanang imong insecurity, kanang
insecuridad karon, mo na maka-apektar karon sa imong gibati karon. Oh, mo na imong gibati karon kung mag-atubang ka og mga bag-o karon og mga challenging projects karon. Oh, sa imong trabaho, sa imong karera, ha. So ayaw jud. Ayaw Ginoo, kumaon na siya mo na. Ayaw lagi ka. Oh. Nga man yung ayaw mo na nga naman insecure man ka, insecurity ayaw ni ko. Nga naman si Manay. Nga naman kana deposit ka diyo sa laing bangko dapat sa security lang pali ka insecure. Joke lang, pas mo dito ba pas mo dito ano dito sa kanila. Ang imong swerte ko naman karon si Binay is tantay 3, 17, 13 o 21. Cancer. Ay, Ginoo ko si Cancer. Ginoo ko, di maminaw, oy. Maminaw ba? Cancer ba? Nagkinahanglan po karon. Nagkinahanglan po ka nga muhimo karong desisyon karon. Muhimo kang desisyon para sa imong future nga work. O, di ba? Oo. Matay ha sa imong future. So kung maghimo kag desisyon karon, ayaw to kalimti ang mga values. Di ba? O, di ba? O. O, di ba? Di ba? Sa elementary na GMRC, good moral and right character. O, di ba? Values. Di ba? O, di ba? O. Oh, no, values good. Ginoo ko, di ba? Di magkapsus ka niyo. O, di ba? O. Kana, pila ba ikaw ba? O, ikaw, Cancer, pila man ka? Pila ba value ni mo? Kay paliton ti ka? Values ba? Oh, di ba? So, ayaw to ay kalimot ha. So, lang ka lang. Kung natay mga kondisyon ba ka lang, po din ita maningingag. Maayo. Moral, good values. Ay, salamat kay naminaw na si Cancer, di ba? Ay, sa imong gugma, Cancer, sa imong gugma, Cancer. Ay, ang Ginoo ko, makita nimo karon ang Ginoo ko. Ang katapusan. Oh, sa the long and winding road. Oh, makita nimo karon. Oh, makita nimo the end of the long-term relationship. Ay, Ginoo ko. Si Cancer gibulagan mirisi na di ba? Okay, nag-end na yung long-term relationship. Cancer, bulirit ko. Bulagan karon. Bitaw. Kung ibulagan magani ka Cancer, think about this breakup ha. O mga breakup karon. Unsa doy pinaka the best nga sitwasyon para ninyong duha. Unsa nga masulti ba ka unsay side niya. Ina jo paminaw kung di gani pwede ala. Kung bulagan magani ka ay Ginoo ko. Hilak-hilak ko ligid-ligid na si uta maluoy na nimo mapaligis ka da highway ay di ba na sa kulit ko. Oh. Oh, correct, di ba? Baga wala pa ka makuan Cancer, wala pa ka mailoch. Manang di ka. Sa imong kwarta, pinansyal, trabaho karon Cancer, di ba? Oh. Ang kondisyon sa panahon karon sa panahon karon naghatag nimo og impact, grabe nga impact kay severe impact, no, di ba? So grabe so kayo kay kung ari pa ni sa 1, 2, 3, 4, 5, 6 severe impact. 7 dito. 7 ba? Di ba? Patay ha. Nadyo is severe impact karon, no, on sa imong abilidad karon para ma-fulfill nimo ang imong obligasyon. Warning ka. Bantay mo. Oh no. Bantay na juga. Labi na sa kondisyon karon ha. Di ba? Ingat lang. Cancer, pakpakan ng di ba? Imong swerte ko na mayroon karon Cancer. Yes, 17, 33, 27 og 55, di ba? Hog, siyempre, mao na nga ito ng seto ko para karon. Thank you. Salamat kayo.
Oh, salamat kaayo Bitalianong Agan. Coliseum sa akong concert. Salamat jud kaayo. Joke lang. Magpagman ito dai ko di ba? Oh. Hala, oh, di ba? Oh. Kaya wala pa tayo internet. No? Ang cellphone na ito pangitaon kung na ba nagkuhan dito na sa correct, no? Api-api lang jud Ginoo ko. Hola, mag-play na ta, mag-play mga Bisaya, mag-play ato na i-play mga Bisaya nga request. Wow, lubat na ba? Unjak hanggang lagi nga katong nasasaktan sa ang paborito ni Ma'am Christina, o di ba? Bacon, love the band. Ala, ilambay bunal la. Pak, Regine. Merry Christmas. Ito ang Tunog Marino live broadcasting from ZSCMST Campus sa Zamboanga City. News, music, and entertainment. 106.7 Marino News FM. Marino News FM. Sisi na. Kalamay ito kayo. Hello. Hello, good morning, DJ Land. Maganda ang panahon ngayon. Maliwalas. Thursday naman, 9 a.m. Oras na panagitikot naman ta ni DJ Lando. Silang ganina na naghintay ni Nini Faith. No, plain. Greet ko kay Annette Gorda, Nini Faith, at Nini Plain at sa Hikana, Kalugugan, and Burgonya family. Thanks, DJ Land. O request ako kanta, Iloilo ang banwa ko at may bukas pa. Thanks ulit, Digiland, and God bless. Kung si Toto Hikana. You're welcome. You're welcome. Hello, good morning kay Lando. O, diba? Pakigreet rin sa Salaan, sa Cordero and Francisco family. Wow! Salamat kayo na sa barangay. Barangay Salaan. Wow, nindot kayo sa Salaan. Kanay cave diha. Nakakuan ko diha. Nakasuong ko sa cave diha nga. Ay, Ginoo ko. Hadlok ko first time na ko og sulod og cave diha sa Salaan, jo, diba? Diba, no? Diba? Rodi Francisco, diba? Nasa, diba? Ala. Salamat so kayo ha. O diba na always suming naminaw sa imo Rodi Francisco. Salamat so. Please play the song Umaasa by Six Parting Benyon, diba? Diba? Umaasa. Umaasa, wag kang aasa, kay paasa. Hay! Wow, yung ng 9128, Good M. Sirland. Pa-shoutout ko sa mga suki diya sa Navy. Kina Ma'am Lapido, Helen, Ping, Ma'am Cruz, Sir Arif, Sergeant Tober, Ma'am Kanatuan, Sir Raimondo. Yes, kana lang Sirland. Tiway kayo, pakitukar sa kanta ni Victor Wood, gikan kay Vicky Dyson. Wow, ginawa ko niyo kayo. Wow, ingon na ang 9616. Mga babae, lalo na mga babae, lalo na pag may mens. Diba? Diba? Wow, good M. Sir Lan. Nakoy pakutan na kinsay si Cody sa tugbungan. Kisa daw nag-elots ni Adan, diba? Nasa si Kungan, diba? Basta mo na siya. Wow. Giliki na po ko ni Engineer, Engineer Lapinya, Vincent Lapinya. Nga diba? Wala ganun ko ginatrabaho. Ay, sama niya. Ngara po niya. Likion ti karon, diba? Diba? Ayaw ko. Diba? Attitude lang ha. Walay kuyatud. Kabalupod. Natakdan na pa sa nako. Kay pila mga daw katuig ko minagkuhan din. Nagkuyog po. Hindi totoo yan. Natakdan na po na sa nako. Ginoo ko. Ay lang patakot. Engineer ha. Sa pagkabayo ta. Bantay lang yung ka. Ginoo ko. Ang ko bayot. Yan na daw. Diba? Nasa Hello, good morning, Sir Lan. Good morning, Sir Lan. Good morning. Usay mo makauban diya sa Marino News FM. Ninyo hurot diya. Bisaya jo kayo, hurot jo kayo. Request og cancer, labis na nasaktan. Wow. Og shout out sa Erasmeo and diya sa family sa Sawang Calero. Sa Cebu City. Og dagang salamat, Sir Lan, di ba? Wow, grabe jo kayo, di ba? Nindot jo kayo. One more chance.
chance. One more chance. Oh, katana ko sila kuan. Katana ko sila. Masay gusto niyo yung kanta. Kunya na ko kay kuan na kunya na ko mo kanta kay kuan ba na siya kabalon ako, di ba? Hello po Sir Lan, pwede po mag-greet dito sa amin sa Kulyanan Extreme Fuels. Happy birthday po kay Rene Losanes. At mag-greet na rin sa mga kasama niya si Jesus. Uy, nangitang-ita ta ni Jesus na dito sa kwanday. Gipangita na. Nang iba nangita ka ni Tole sa fuel sa Kulyanan si Jesus. Uy, ikaw Jesus ha, pantay na tago juga ipangita nga na ako. Happy birthday ha. Happy birthday ni Rene Losanes, di ba? Diyan pagkita po sa Makoyo dito si Jesus, Mario Gilbert, mga gwapong pump attendant po nga lagi nakinig sa inyo. Salamat po ingon si S.C. Lenden Umar, di ba? Salamat po kayo ha. Diyan sa Fuel Extreme Fuel sa Kulyanan. Salamat po kaya. Mga nami ha, kay birthday ni Rene. Kinsa gani ang mapagritog birthday dire mo adto ra ba mi? Ano sa ko, di ba? Kato ka lang birthday sa anak ni Juan ni parang Edwin og ni Juan ni Kumare Annabel dito sa Putik. Pag nag-greet birthday adto ka mi kay I'm sad. Yes. Yo. Wala dili kayo di ko ano. Dili kayo makahubog ang kuano. Basta walay sagol, no? Basta walay sagol ay mong giinom. Dili jud ka mahubog. Ano sa Unya kuan pa ni mong resistensya. Di ba? Kay imong resistensya kung mapili sa imong giinom pak hubog jud ka. Di ba na sa. Unya wa poy kaon, way pulutan man sa inom sa walay sudang tiyan. Walay pak diha pug ka bulirit po jud ka, mahubog jud ka. Ana sa kuno. So kanang magtig-inom diha, ang Ginoo ko kaon sa usog-usog. Unya pag warm up, di ba ko mainom? Tinood yun na. Unya, ayaw jud. Nakoy tip ninyo ha. Ayaw jud si muta. Ayaw jud si muta ninyo inyong giinom. Kaya diya, mahubog jud mo. Ana siya, correct correct jud na Ako sa una, tiginom ko grade door, sigbutom sa apa ko. Ako mo si moto, di jud na. Bisa pagpila na ka, stallion akong i-blood-oak. Ginoo ko na sa. Nga naman, ayaw jud si muta inyong giinom para dili mo mahubog. Ug mo tuo mo, mapas mo. Ay, bami. Oy, tinood ba yan na? Di ba? Okay, mahubog na ta. Manghubog na ta. Ginoo ko. Wa na joy lami ang giinom. Ang lami, ang ato ng kainuman. Ang lami kayo. Ay, ginoo ko ano. Di ba lang sa kureko, di ba? Oy, lami jo kayo, di ba? Wow! Asa na kasi ko ano sa Type Love You, no? Kumusta na ka, di ba? Hello! Yung siyang kanakutan nilo kong Treasure Malo and Christine Solis. Alin na kilometro 11 La Paz. Patay kon mi do anak nga si Alia si Aryan Ventura. Hasa kon Yoli Solis from Soke Yeng Ventura di kanukutan. Oy, salamat so kayo ha. Salamat so kayo Soke na to si Yeng kanukutan. Ingat-ingat ka di ba? Always na. Tama. O kami katong wala may kabalo no na ato mga soke no nga medyo nindot so kaayo ha. Ato maso may kabalo ha nga sa kabatangan nasa mga karinderya nasa kaya na sa ato mga soke nga drivers ya sa Santa Barbara di ba nindot so kaayo kuno happy lang jud ko reko check corrected by di ba ana sudah what night chance. Muka siyempre ako pa muka na po tagbinisaya di ba mga paborito ni Tatay Palabs. Kumusta na ka sa Tatay Palabs na di ba Regine siyempre di ba ikatahan ako si Tatay Palabs kaya ko na gimingaw na ko na niya Tatay Palabs okay di ba ato nakataas Tatay Palabs mukanta ko pero hulat lang mo di ba nana halap Tatay Palabs ni ana Regine di ba nana Bisaya Johnny Pure Johnny Bisaya di ba
sa pangandoy lang kitang duha nagkaigugmaay gisaw antang duha ang daw langit nun nga kalipay sa pangandoy lang kikatugan ko kanimo ang tanan nagihigugma ka ug wa nay lain pa inday hinaut bang matuman na ang mga damgo ko matuman ang mga pangandoy ko giampo ko nga dunggon mo hinaut ba sa akong pagmata anak ka sa akong kiliran sapnayon ka ug dili kay sa pangandoy lang sa damgo lang nakita kong nihila ko kung sa mga bukton ko kagulanan mo nahanaw hinaut bang matuman na ang mga damgo ko matuman ang mga pangandoy ko giampo ko nga dunggon mo hinaut bang sa akong pagmata anak ka sa akong kiliran sapnayon ka ug dili kay sa pangandoy lang ug dili kay sa pangandoy lang ug dili kay pangandoy lang diba? Oo. Lamedyo kayo. Grabe so kayo ang kanta, no? O sa pangandoy lang, di ba? Oo. Salamat so kayo, di ba? Oo, di ba? Oo. Wow, sila pala. So, di ba? Oo. Ingat na doon, ingat na lamedyo kayo. Napaisa, ulat na mo. Paborito na tayo palabs, so, di ba? Oo. Oo, di ba? Oo. Ay, mulong ko na kayo. Paborito na tayo palabs. So, asara to. May taong sa nato, di ba? Oo. Ay, kalamedyo kayo. Kantang mga Bisaya, jo kayo, di ba? Oo. Oy, kinuha ko asara to. Di ba nasa di ba? Niana. O, di ba nasa di ba? Banat o, di ba nasa di ba? Ay, hello, tumasok kayo sa kuwan, ha? O, oy, kinuha ko diya sa Limpapa, kinuha ko diya sa may, taga sa may Vitali, o di ba? Mali ko may mutag ko, di ba? May mutag da ingat lang jud pagpag kanong ganon, di ba? Ay jo mo kuan ha. Kini. O di ba? O di ba? Sa pangandoy lang, o di ba? Balik-balik man yung pangandoy lang, o di ba? Nasa gana. Mo sa ganahan ito tayo pala sa pangandoy lang, di ba? Wow. Dili ka papika, pikahi chachahi. Di ba na kinaboy dala. Nakoy pakutan na be. Nakuan ba kanino? Nanagyan para sa mga inigugma ako ni panganaw di ba paglaos magulat. Pangutana. Di ba? Pangutana ko, di ba? Kanang malingaw mi ha? Di kami malingaw, di ba? Bantay lang mo. Di mo taga na mo load 50, di ba? Di ba? Bantay lang jud, di ba? Ay, magkatawa ng kuhan ni oy. Magkatawa ko ani ni kuhan ba na sa
Onsa kanang malingaw may habag tayo lang jud mo di kan may malingaw di jud mo tagaan mo kuan na kanang magkatawad jud mi diri kanang medyo kuan nga ang tubag nga maaligre ta di ba maaligre mi diri di ba wow ana di ba unsa man joy kuan di ba kay mi ha unsa man joy rason unsa man joy rason nganong biyaan man ta nganong biyaan man ta sa usa ka tawo unsay rason di ba nasa ana siya ngano ha nadyo na ha di ba kay da unsa imong rason ngano imo pa dyan ang ano na why porke kay dini kuan dili ni beef porke di ba nasa unsa man joy rason di ba unsa man joy rason di ba di ba na ala na sila unsay rason unsa man joy rason nganong biyaan man jud ta sa atong hinigugma sa usa ka tawo o dili ka hinigugma kanang sa atong silingan atong igsuon ayaw ko ba na okay ni ako na ikataon kay paborito ni Boss Totong Bayola o ni Raymarie Bayola ako lang ikuan kung kuan makuha kung makuha ba nila kuha syempre sulayan na ako kung makaya ba na ako di ba request na kumusta na ang iyong pag-ibig nakasabay sa krisis ng panahon bumababa ang halaga ng piso di kaya sumabay na rin ang pag-ibig mo dati-rati madalas mo akong tawagan madalas mo akong i-text kahit saan ngayon hindi na alam mong miss na miss kita lagi kitang kinukontak ngunit lubat na ba ang pag-ibig mo nakaload pa ba ako sa isip mo may signal pa ba ako sa puso mo hello my love kumusta ka ang boses mo'y ibig kong marinig please tumawag ka kung may load ka alam mo bang mahal na mahal kita mawala man ang cellphone ko wag lang ikaw sinta dati-rati madalas mo akong tawagan madalas mo akong i-text kahit saan ngayon hindi na alam mong miss na miss kita lagi kitang kinukontak ngunit lubat na ba ang pag-ibig mo nakaload pa ba ako sa puisip mo may signal pa ba ako sa puso mo hello my love kumusta ka la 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 la
nakaload pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Lubat na ba ang pag-ibig mo? Nakaload pa ba? Ako sa isip mo, may signal pa ba? Ako sa puso mo. Hello, my love, kumusta ka? Hello, my love, kumusta ka? Wow! Lamedyo gaya! Seryoso po ko eh. Yeah, baby! Muna po ko ano, muna tunay po no, nasa ko na ka na happy lang dyan, no? Hala, nag-text na sila, oh. Wow, nag-text na kayo, oh, di ba? Lubat na ba? Oh, di ba nasa, oh, di ba? Oh, no, muna ang gugma, mo nagbuhok. Ang gugma mo nagbuhok. Nganong imo mong patason? Nga imo mo na yung putlon. Way klaro. Nganong, oh, di ba? Oh. Tinood kaya na. Tinood ba yan na siya? O, di ba? O, nganong imo dyan? Sinuog ko. Matingada, o. Nganong imo patason? Nga imo, o. Ayaw nagputla. Pareho ka na sa nag-eskwela. O, di ba? Mayon na ubang estudyante. Oy, ganang wala jud koy nasabtan. Ni eskwela lang ko kay ni eskwela ra ko kay Oso. Oso mga eskwela god. Sa nasabtan. Ako na sa nagpa-uso lang kamo sa nangana po. Eskwela. Oy, wala koy nasabtan. Eskwela lang ko kay may Oso ron eskwela man, di ba na sa kalain, di ba no? Di ba? Matingala po tao sahay, no? Matingala po tao sahay. Tinood, matingala. Kaya atong panit, diba? Mas maayo pa ang panit nga panit sa litson nga brown kay lami pa kanon. Pero kani atong panit nga brown, wa may lami. Oy, kani atong panit to. Akong panit nga brown ba, wa may lami. Mas may pa kuan. Mas may pa unsa na. O di ba? Ayoko! Oo. Managa mo sa ino, let us love one another lang dyan po. Na po nag-text ako dire kayo, di ba? Anam dyan, basta mangod gani, tapos mailantan gani, tagaan mo sa mama og biskwit, nakita man na magulang, uy, nalikay biskwit, tagay ko bin, nadili ko, og royal, biskwit og royal, tagay ko bin, dili para sa kuha man ni, magulang, bantay lang jug ka, mailantan gani ko, di po katagaan akong biskwit og royal. Pareha ko na sa among silingan, Ginoo ko, kay ngano man, silingan, Ginoo ko, para sa among silingan nga Ginoo ko, di ba? Kato namatay ilang tatay, na wa mo kong invite, pagkamatay sa akong tatay, wa po na lang invite, bahala sila, ano mga to. Wow! Di ba? Joke lang. Ang to, pas mo, di ba? Nasa, di ba? Pasapi-api lang, wow! Hala, nag-text. Ay, may puntag na ito, mga soki niya. Ang mga gwapo nga tiguan o mga trabanti na sa JP Bodega. Madam, si Mirat Kabalunay, mga kuyog da, Regards ko ni Arak. Bantay lang siya, Ate Morris Balay. Bantay lang siya, di ba? Kung ako ipabuhat niya, bantay lang siya, di tagagrado. Ay, joke lang na sa. Oy, yan ang madam, ang tagiya da sa mayong batasan buutan jud da sa JP Bodega sa talon-talon look. O kung imo mga tabante na madam, ingat na po, God bless, stay safe. More blessings madam ha, salamat so kayo.
Don't worry, madam. Kanang, napakoy bulad, napamibulad. Dili po may pwede mag-stock og bulad diri sa istasyon kay Ginoo ko aircon ni manimaw ni bulad. Oh, sige. Oh. Ato nang ilambay po na lang malikod sa tamasuting paminaw diha, partner. Angkol. Hala, angkol. Ilamba na. Pak. Regine. Sisi na. Wow! Diba? Hello. May mutang tumasukan diha sa Crystal Clear Vision Eye Center. Salamat kayo, Doc Romy Bagongon. Hello, Doc. Salamat sa kayo og Kuya Arnold Saloten. Diba? Mabuutan kung gikan o matinabangon si Doc Romy Bagongon, di ba? Crystal Clear Vision Eye Center. Matang siyag mga libre nga kuha na eyeglass sa mga indigent ato mga bata na to, ha. Siyempre, may muntag siyempre sa INFA and Nebo Tennis Club, Tennisters, di ba? Headed by our President, Sir Adirole Maravilla. Hello, sir, may muntag, sir. Sir Alfred Delio, Charlie Enerio, Engineer Sammy Julio Tagya sa Engineering and Marketing Services. Rizday Budjungan. Wow! Sir Jing Alvarez, Long Solerio, Dave Abog, si Valencia Pulaparo, Joel Lord, Luis Balangais, Major Toby Singson, me and Kid and Lawrence Dumagil, Arnel Lee, Sally Alian, Edgar Rosales, Sir K. Matilano, Johnny Ong, Mike De Leon, hello, Alvin Gutierrez, Rio Tenorio, may buntag, ha? Ma'am, Len Vicente, Sentito Vicente, Majong buntag, ganatong tanan, di ba? Pak, ganon. Happy lang, Jodo. Wow, si Sir Orlando Go, Ma'am Lucy Torres sa DepEd, may butang, ma'am. Siyempre, kapit na alas 11, Ginoo ko. Ay, ito makalimutan ka, taon sa Prince Lechon, Tilawi lang, di ba? Tilawi lang na, ito maalat, spicy o seafoods. Siyempre, na Lechon Belly. Prince Lechon, pak, lamidyo kayo. Tilawi lang, iday lang, 0936-4040-314. Ang barcode sa mga Barcode Grill and Restaurant for catering, delivery, and functions ay magkalimutan i-dial lang ang 0905-383-9975. Siyempre, open na lang Barcode Gardens Resort Pawa sa Lonsoran. I-dial lang yapon ang 0905-383-9975. Wow. Hello, good morning. Diba? Ingon siyeng ba? Hello, Ginoo ko. Hi, and hello. Kung anti ka ring, diba, sa pagkano-gano, diba? Anti ka ring Nelson Francisco, pati kon Emily Macaso, Alina Fortunato, La Paz, pati kon Gord, Dodong, Malu, si Inpa, Johnny Soles, greetings from Soke Iyeng, Ventura, di Kanukutan. Si Pare Lotlot, Trinidad, Uwi Gayot, Dulian, Contigo, Kuya. From Soke Iyeng, Ventura, di Kanukutan. Wow! Diya sa Dulian, ha? Koreko, Dulian. Salamat yung kayong. Wow, good morning, Uncle. Bahala live. Basta na ay radyo. Sulbad may diri. Diba? Uncle, asa man tibong balak, tiwasan na. Pagulat lang da, Kuya Mel, ha? Diba? Nasa koreko. Diya sa ZNJ Tailoring. Wow, sir. Kung simple ang kabalura, good morning, sir. May go man tanang imong kanta, sir. Oy, driver ba akong bana, si Joben? Tunood ka na, sir. Wala ko depende lang. Joke lang. Ay, to, mapas mo biya kamerian. Bantay lang yung ka, di ba? Tama. Wow, sir! Di ba? Di ba? Ano dang biyaan daw ta? Nganong biyaan daw ta sa atong, nganong biyaan daw ta? Nganong biyaan, nganong sanay rason, nganong biyaan daw ta sa sakataw. Ingon si Ate Vicky nga. Kay pangag ang ngipon o pango ang ilong na Sir Lan. Wow, ingon si Toy Kana, DJ. Ingon si Deo, ingon si Toy Kana, DJ Lan. Kini nga istorya, iya ni, kako ni amigo, gwapo ni siya, may pagkamacho, pero gibiyaan siya sa siyang asawa. Kay iyang, iya mang giman roll. Dani German roll. Mubo gamay pagkaayo, Toy Kana ni. Diba? DJ Lan, pwede dagdag ako request song. Hinambugay magdaog tang. Wow, diba? Hinambugay lang magdaog tang.
Wow, sila daw may buntag. Ang tubag na ako nganong biyaan o nangita. Wala ko yung nangita. Gibiyaan man, Ginoo, di ba? Kaya nangita ang lami, Sir Lan. Pangata og t-shirt, Sir Lan do Bisaya. Bala nagulay load. Wala, t-shirt lang. Salamat from Nanay Melda sa South ko. Di ba? T-shirt lang daw, Lando Bisaya. Di ba? Nasa ko. Nanay Melda sa South ko. Wow, sikat ko na kong salamat so kayo, ha? Salamat so kayo sa akong Lando Bisaya, di ba? Nasa akong t-shirt daw, di ba? Salamat kayo sa nagpatronize, di ba? Now, don't worry, kay ka na, ikaw na nasa Uniqlo, ka na akong Lando Bisaya. Ito na sa Uniqlo, sa Paint Shop, sa Benz, last stock na rin sa... Wala, joke lang ha, di ba? Ngayon si Nanay Imelda sa South Cumberland. Og duwa ka apo, si Vinci og si Chuchay sa Lunsuran sa Dumagay Family. Parequest og song, Hot Mama og Buhay Sundalo, di ba? Salamat, Sir Lan. God bless and stay safe lang, di ba? So wala pa may t-shirt kaya wala pa may kakuan-kuan, di ba? Di ba? Hazard. Siyempre, di ba? Ana atong ikaw ang set sa atong kapalaran karong adlaw. Pak ganon. Ingat lang. Few inches later. Di ba? Wala jud sa internet, wala jud kakuan, Ginoo ko asa ka sa internet na yung taon. Murag napa-admit masigurutos man ang internet yung taon na sa happy lang jud ba. Kung asa man ka man ang internet, diha na lang ka di man ka mo kuan na mo na sa mangay kaluoy, di ba? Di no kadungogan kung kuan dito. Ako mga kababayan igsoon dito sa Sugod sa Southern Leyte. Majong buntag ka. Ingat lang jodo, di ba? Wow. O dito sa Manila pa nang magsoon. Leo! Di ba? Ay, si Leo. Karon Leo, medyo halay Ginoo ko murag ganang kag mga extreme sports karon Leo. Wow. Di ba? Ganang ka mga extreme sports, di ba? Unsa ka na? Wow. So imong gamiton kanang extra o kanang kuan katong 1 to 5 extreme pod nga motor katong di ba? Na imong gasolina 2 ka litro lang tag 60 man 125. Okay, extreme man. Alam sa mga gana. Leo, ganan karon mga apil mga extreme sports karon na. And it is now the time na magakuha karon mga informasyon karon and start unsa na siya. Bala na ka. Sa makaya lang nimo Leo kung ganahan maginagkaso. Take a little time na lang po sa imong kagalingon ha. Alam po ka, di ba? Ingat lang po na sa Ay, sagugma Leo, Ay, sagugma ni mo Leo, mag-require ni o medyo gamay lang nga work ron. Kay imo do kay karon, you will finally karon. Kay imong ang gugma nimo karon. Ela jud trabaho kay, oy Leo, karon finally karon. Magkuha na sa ron, magput na og misery. Misery kanang wa pa magminyo kay Mrs. Ray man ang Mrs. Ray man di dalaga pa ni siya, di ba? Magatag nimo kadautan kung saan misery of a meaningless. So wala joy meaning ani da meaningless relationship. Nga imo na jud nang home nun karon kanang imong meaningless nga relationship. Di ba? Meaningless. Kanang dili ka magbinisaya ba? Magmin-English na lang ka. Di ba nasa Korea na ba? Ana sa Leo, di ba? So imo na sang butangan nga imo nang tapuson karon. Kanang relasyon nga walay klaro Leo. Di ba? Pantay ka. Ana siya. Hoy, sa imong panalapi, trabaho sa panadiha sa imong kariras kinabuhi karon. Imong mabati karon ang kabugaton sa imong abaga karon. Ano sa gipasaan nimo Leo nganong nga magigipagabog sa buwaga harap buga na sa imong ipil karon nga medyo ang kabugatong sa mabaga ron kay siyempre dapat unta magpahulay ka Leo siyempre mahulay jud ka and your efforts
well, finally, mag-pay off na siya. Paulay, oh. Kaya imong ma-feel karon ang kabugato, mga nasang paulay sa. Correct, ano sa. Ingat ng Jod Leo. Ang imong swerte ko numero karon Leo, 19, 29, 27, o 45. Virgo. Nangita karon og suporta karon Virgo. Nangita kag suporta karon o tipo di ba? Suporta karon og medyo kanang medyo refuge, di ba? Ayaw iloom, no, di ba? Kung iloom na nimo, ikaw ra pod ang maproblema, may stress ka na siya Virgo. Sa gugma Virgo. Imong masuta karon nga na yung mga events karon sa imong partner's life. Di ba? Remember? Remember Virgo? Virgo, minaw ba? Nasa di ba? Virgo, remember ha? Kitang tanan, naadyo tay mga nangagi. Di ba? Kay ogwata og dino na Virgo, ako balik ko na kitang tanan, naadyo tay mga naagi, muagi o nung sana So kung di man na siya muagi, it means wala na tinta. Kaya wala muagi, gara po ka. Bitaw. Nato tayo mga past. Di ba? So karon ha. Imo nang masuta karon, imo nang makita karon, may baluan nimo karon ang mga events sa imong partner's life. Di ba? So ana jud ha. Inyo nang pagkasuryan jud. Sa imong pinansya, sa kwarta, karira o sa panangtrabaho nimo da. Ikaw karon Virgo, you have to imo jud nang ayaw i-multiply. Imo lang i-divide. Divide and conquer. Di ba? Conquer. Di ba? Conquer ba? Dili ni imo. Conquer ni. Di ba nasa di ba? Sa iya nga na si Kerman. Wait, kasi ng cellphone. Dili ni ako conquer ni. Di ba nasa ko. Kaya mo dyan sa dalan karon for you to cover as much kung trabaho ang pag-iskutan, as much as work as you can. Di ba? So dapat ikaw mo divide and conquer. So you have to make some plans, mga plano. Maghimo ka Virgo mga plano. Ayaw lang butangi og ero. Kay mulupad na aeroplano buno mong kalan sa purigan ako, di ba? Imong swerte nga numero karon Virgo is 25, 17, 31 o 45. Libra. Sa imo na si Libra. Libra. Hoy karon Libra na mga sitwasyon karon. Libra sa imong partner karon nga medyo nakapahimo nimo nga maguna-una jud ka. Maguna about jud ka nga imo nang itapuso ng inyong relasyon karon. But syempre tapuso nimo o mo fight ba ka? Remember Libra nga. Libra, you are not a quitter. You are not a quitter in the face of a challenge. So dapat ano to na? Kung wala kay gibuhat, nagibulagan ka pak challenge na nimo. Nga imo tunog nga unsa man jud rason nga sa nagbinutan man jud ka na sa nangita man jud kuan So imo tunang i-fight. You are not a quitter but a fighter, ha? Libra na sa lima adto unsa may kuan adto nimo sa kuan sakay jud ka pa divisoria. Di ba tibet paira di ba nasa koreko di ba sa gugma kung pa to siya introduction pa to siya hingara po ka libro to di ba to ang gugma na sa di ba sa gugma Libra. Hi Libra, manangon nga dapat supportive ka sa imong partner. Di ba? So supportive ka sa imong partner karon. Dili imong partner supportive ka sa imong partner's job, sa iyang trabaho, support lang ka. Job ni siya, job, di ba? So ayaw pagkabiyai,
ayaw pagkibiyaya mong partner, the aspect of partner's life, and syempre, be helpful as you can. O, imo sa tabangan ha, o, diba? So, maunay pag hinigog maay, libra, nasa, helping one another, diba, nasa korek, o, diba? Sa imong pinansya, pangwarta, kalarira, kung sa panadiha, sa imo na, diba? Ay, Ginoo, ayaw na ka, ihunong na, na yung mga discussions karon sa imong mga busing, na discussion sa imong employer karon, ayaw na stop na siya, kaning stop the constant, kanang imong pag-discuss karon sa imong mga, sa employer nimo, no? Diba, stop na siya, and syempre, stop na siya, and be smarter, diba, so kung wala smarter, dito, kung wala dito, glow, bala na sa, diba, bayad mo ha, pantay lang dyan mo, wala signal. Sige na, mapatiyag dito, wag ko kabalok sa mag-load. So ayaw jud i-provide, Libra, ha? Ayaw jud i-provide nga ang rason for them is to fire you. Ayaw jud itugot. Kay kana lang nga diskusyon na ayaw jud itugot. Ayaw jud itugot nga kanang rason nga ikaw i-fire kanila. Kung i-fire kanila, so ay kalimot og tawag sa Bureau of Fire Protection. Kaya kung i-fire kanila, na dyan ay sunog. Kung i-fire kanila, walay kayo, ay Ginoo ko. Diya, pag-stay ka, Ginoo ko. Diba? Okay, aray, anasa, diba? Fire na. Diba? Imong swerte ko naman karon Libra. Tantay 27, tantay 9, 44. Scorpio. Ay, Scorpio. Hoy, karon Scorpio, no, murag ano ka na nagbitay ka sa tanod. Nagbitay ka sa tanod karon. Bantay jud ka kay magbantay jud kay maputol lang tanod, hulog jud ka, di ba? Bita. Murag ka gibitay karon sa tanod sa imong trabaho karon. Kay daghang kay nag-expect nimo karon nga bantay ka kay daghang kayo nag-expect nimo karon nga masayop ka or makabuhat ka dili mao. Magbantay-bantay ka, be cautious and reserve. Oh no. Di ba? Cautious. Kanang cautious ba? Huwag ka magsandal, wala nang cautious ba? Aray. Sagog ma Scorpio. Kung mag-deal kag mga grabe kay nga sitwasyon karon kung sagog ma, imong makita karon ang complete nga nadyo different side nimo karon sa imong partner nga medyo wala nimo mahibalo Matay ha? So mag-deal. Ang pag-deal nimo karon sa mga sitwasyon karon, imo nang makita, imo nang masuta karon kompleto, walay kulang, walay walay himulmol, walay maano siya, kompleto jud. Complete ang different side sa imong partner karon. Nga wala pa naman ibalo da imo nang naibaluan karon, Scorpio. Ha. Regine, no, diba? Sa imong financial, sa imong pangwarta, sa imong bahandi karon sa sa imong trabaho, karera karon, di ba? Imo makita karon sa imong galingon karon nga yourself nga nanghatag ka more than you can. Wow, buutan si Scorpio. So ayaw ka kay dili daw maayo. Dili maayo, Scorpio. Imo nagkita mo galingon karon nga mohatag ka more than you can. Ayaw pod ka na Ayaw ka, bad na siya. Ug mao na maka-decrease siyempre maka-decrease sa imong performance sa imong work. Para ba magkakuha di ba na siya. So ingat lang. Kung Scorpio, ayaw na lang pangatag para di ka makuha na sa taguin na lang na. Bala sa laoy kay ay mo gitagaan mga flow mga tapulan po gapo da yung mga flow mo tagaan da ikapay may mong dautan ayon na lang pagpuyo na lang Scorpio ay mapay magansilyo na lang ta di ba nasa korek di ba hoy Scorpio imong swerte ka naman ng Scorpio 51 54 27 og 15 di ba Hello, manana to do ka set karon do ka set. Ika-second set atong horoscope karong adlaw, enjoy lang.
Hala, enjoy lang. Hala, pagluto na. Pagluto na kapit na alas 12. Katong pagkaluto, kinuha ko. Inainay na kay manguli na. Ang inyong anak, imong banay, imong asawa, mga trabaho karon, di ba? Pagkanong ano, di ba? Wow. Di ba na siya? Ay, oh, di ba na sa korek, di ba? Hello, Solando, may buntag. Ang di ba? Di korek, di ba? Di ba na sa, Hello, good morning, Uncle. Di ba na sa, Biyaan, di ko may kanta, Uncle. Basta Ilongga, gwapa. Salamat, Uncle. Biyaan ang usa ka tao. Kay nanimahong tinapa. Di ba? Ganong gibiyaan mo sa tao? Kay nanimahong dagang tinapa. Biyaan jog kong inighalok nimo kay nanimahong kang tinapa at doon ang usa kay paghalok nimo humot og apritada. Wow, grabe man jud ni Biyaan mang usa kay kung baong tinapa to sa isa daw kay bahong apritada. Di ba? So kamo be. Unsa. Hala, Uncle! Ayaw ko rin bata pagkukul. Kung di bata pagkukul. Kaya ito ipatukar ko lang. Masari ko sa itong masutik paminaw call. Bagbag call. Ilabyong na call. Merry Christmas. Regine! Yung paglaom karon. So kana karon, imo jud lang i-dedicate karon. I-dedicate. Ay Ginoo ko, si Capricorn di kasabot i-dedicate ba? Kanang usugoon nimo kanang imong ID ba imo nang i-dedicate dito sa kuan sa pader, di ba? Labi na hapit ang eleksyon no. Kani mga kuan imo nang i-dedicate sa poste, di ba na sa imo nang i-dedicate sa post Nobel. Di ba na sa So imo jong i-dedicate karon completely ha. Kanang imong trabaho unsa pa na diha sa imong wapak, enjoy lang ka Capricorn. Wow, bungisios di ba? Hi Ay, gano'n ko. Capricorn. Capricorn, imong swerte ng numero ko ng Capricorn is 53, 19, 41 o 45. Aquarius. Aquarius, magbantay-bantay daw ka karon adlaw. Bantay-bantay, kay kanang imong ipakita nga pagbati mag-start ang affect ron sa imong social ug emotional nga kinabuhi. Kanang imong dili kanimo abilag inability nimo. So wala kay abilidad karon ipakita ang imong pagbati. Ang imong pagbati nga magsugod to affect sa imong social ug ang emotional nga kinabuhi. So mag-ingat-ingat, magbantay ka Aquarius, di ba? Ilabi na ka Madam Landing, Aquarius ka, bantay ka na di ba? Nasa ginawa, di ba? Ginawa ko, di ba? Sa gugma Aquarius, dili jud posible. Dili jud posible nimo nga. Dili jud posible nimo nga to reject. Wow! Reject. Ginawa ko sa reject ba? Ta sa among gym karon dagang gi-rejectionan. Rejectionan to kay vaccine. Dito nimo. Correct. Gawawon sa dito kay reject. Di jud posible karon na nimo nga i-reject nimo ang gugma, ang love that grows inside you. Di ba? Wow, ang gugma mitubo daga nag-ugat kani tubo na nadaron, di ba? Di ba? Di ba? Di ba? Sama sa kuan, di ba no? Reject. Di ba? Kaya na imo jung pangitaan karon, you have to find nga dapat isog ka. You have to find the courage. Siyempre, you have to do something about it. Natukan ko. Ilam, nagsangit-sangit sa tutunan ang baulo. Lami mo kayo ang baulo, di ba? Salamat ko kayo ha. Salamat ko kayo sa nag-donate og baulo na konsensya. Sa baulo. Sa imong panalapi, sa imong pinansya, sa imong trabaho karon sa kariras kinabuhi karon Aquarius. Ayaw jud pagabiyai ang mga don't leave any room. Ayaw biyai karon. For too much friendliness karon.
labi na sa imong workmates, o dapat sa trabaho, sa karera, trabaho, walay amigo, walay amiga. Kung under nimo sila, imo silang istoryahan. Wala dili ka mo yung Aquarius nga, akin ni ka amiga na ko ni ko yung trabaho din ako nakasukan. So walay amigo hay kung sa trabaho. Sa dapat imo nang sultian. Ha? Dapat magdemand ka og respect. Di ba? You have to demand some respect. Di ba? Ana Jod. Di ba? Wala ana man Jod, di ba? Kami gani ako supervisor na ko dali, Sir Dai. Amigo lagi mi. Supervisor na ako. So sultian ko niya ikaw ba yung pero ikaw bayot, madali ka na late po ka naon. So dapat siya, istoryahan ni mo, dili ka makano nga nay special, nay ordinary, nay via airmail, nay mga kuano sa pandiya. Di ba? Aquarius demand some respect. Imong swerte nga naman ako na Aquarius is 37. 25, 33. Og syempre 40. Pisces. Aray. Pisces. Imo na, finally, imo na dyan pagkabiyaan karon. Labi na ka ng mga negative, mga negatibong aspeto sa kinabuhi. You have to finally find to live. You have to live behind, no, di ba? Mga negative o mga stressful moments nimo. Di ba? And give way to a period on a roll. O tagaan nimo dalan karon nga ikaw malipayon ka and time to relax. Di ba? Wow, relax, di ba? Di ba? Wow. Ingat lang. Relax lang kayo kay kabalo ko Pisces. Work from home ba ka? Work from home, di ba? Sagugma Pisces, sagugma. Ay ginoko, mamiss nimo karon. Mamiss nimo ang mga oportunidad karong adlaw. Ilabi na sa love department, di ba? Wow! Naday ko di ba? Naday love department naman po biology department, na ay chemistry department, di ba? Karon mamiss nimo ang mga oportunidad karon adlaw sa love department. Pasensya na. Daily, you cannot afford to do this again, di ba? Grabe. Sige, kabala ka. Salig lang sa imong kagalingon. So, trust yourself, di ba? Trust yourself. Pagpagano, di ba? Sa imong panalapi, sa imong karera, trabaho karon sa panadya, sa imong business, today, nindot kayo. Good day nimo karon. Nindot is a good day nimo. It is a good day for some planning. Magplano karon. In regards sa mga freelance. Mga freelance nga project Pisces. Freelance. Libre, freelance ba? Libre paniod to, freelance. Diba nasa diba? Freelance, libre paniod to karon. So make the most of it. Diba nasa Grabe lang ka. Wow, grabe man, freelance. Good day, ha? Sa mga pinansya, sa karera, sa trabaho, sa kwarta, nasa good day ni mo karon Pisces. Imong swerte nga naman ako ng Pisces, 5, 19, 30 og 1. Pagpaka na di ba? So, manato ko pala na karong adlaw, November 18, 2021. Remember, ayun ka masakit, stay safe, and tila mag-ampol sa kinong pero tayo sakit, o katong yan pang ubang tao para katag blessings. Di ba? Because you are in good hands. Di ba? Thank you for working with us. So, if Dr. persists, consult your symptoms. Get your card, and transactions. Thank you for working. Lamento ka. Hello? Mayoto. Ingon sa Taclos Island. Salamat sa tumasok ha. Wow, si Sauda. Iglit daw. Manang number 1 biyaan daw kay maot og guan, maot og batasan. Iglit ko sa kong ama, si Sansan, o si Ina, to na masol. Thanks, sir. Ingat-ingat lang.
O sa to mo order og dawat o katong mga gagmay nga lambay latex mo na ko ha kay order ta ni Sauda dito sa Santa Cruz Island. Happy nang dog correct. Hoy, siyempre, ang nadaog sa tong 50 pesos nga load. Tadadadadeng. Rizin, wow. Pak. Nadaog. 0926-310-948. Wow. Congratulations! Diba na sa Wow, atong hearing, wow, nainidaw gapon, slide lang, no? Di ba kung yata gapon is 341 or 347, di ba, ang gawa sa 5 p.m. is 343. Di ba, wow, slide lang, happy lang, di ba, wow, atong hearing karon, wow, tayo lang ang 323. 323 of 934. Di ba? Di ba? 323 934 or 092. Di ba? So kamo na magsa-slide ha. Basta taya ninyo may slide gani mo. Slide dan jud na. Udi ka mo slide, wala mo. Siyempre, manamilita po ninyo si Madam Lao, diba? Si Uncle Lando, manamilita si Uncle Lando, ayokul ba, kay bata pa ko. Manamilita po ninyo yung tao, ginagod salamat po sa among college president, Dr. Jaime Jalon, and the board of trustees, diba? O sa tanang GSMC family, estudyante, faculty and teaching, diba? Siyempre, pasalamat ko sa among broadcast operation supervisor, wala kugihan, gwapo, batanon pa dyan, diba? Pero alisa din na available na sa walain sa radio operator Reynaldo Tidahay, di ba? Among station manager, syempre walain ang gwapo matipuno o chino walain si engineer April Vincent Lapina. Siyempre ang among broadcast technicians walain si Eleuterio Tulo II o si Mr. Ruben Fajardo. Di ba? So kining abo sa sulugoon, kining pagkatawas kanginan, tig-gitig sa unangan walain diya sila nung bisayan ato sa programang Katupnan. Dudi malabuan ang gitig-gitig pasiyaw elong Bisaya. Di lang doon na syempre sa sikat na kang istasyon kanong panahon na ang 106.7 Marino News FM. Merry Christmas. This is 106.7 Marino News FM.